Mapulibukan ta. Asa magpapuni mo dad nga unsa man ning lugar nga batik ni kayo. Hindi kay nung diri lang ta kay adto ta dito sa syudad nung siguro yung ulipok yung tanang hotel o lodge. Ni asa man ta kan di ari ron, asa man ta dapit. Nay, dali diri ko nung kay manita ta. Sige sige. Di ba? Di mo ta. Dili ta. Ganahan gani. Isda lodge. Entrance 10 pesos. Oh. Mahal na, mahal. Mahal bati na. Hindi kini diri kay ani ta diri. Bugnaw ba? Panuhuton ta diha, panuhuton. Mangita ta. Dito naglait. Dili. Ari ka diri ka. Sa Napila man ni. Babuyan Lodge. 5 pesos. Ay, bati di ari oh. Tungaron na ato diha. Indo na diha kay nay mo agu-agu ba? Ah, bati, wa pagani na hitabo. Ni tingog na. Ato ta sa tuhan. Di ari jang ngita ta. Dali diha kay mamaguan ta. Mapulibukan ta. Dili. Di ari tao. Asa? Dali sa ta. Kani. Tangkal Tangkal manok. Lad. Lodge. Pila entran. 20. Mahal pero okay pa siya. Indo dili kay manok ba mo tugao. Mao bitaw. Bisa tanggal sa manok eh. Kami kini security ni. Oh, Kuya man, padusmo man niya itong mo na itong lodge ini sakyo ka pisang paan kami ko. sobra sa mapilang yun. Valentine's. Karon pajud ko aning Valentine's. Ting sakita maning ako mga bugan. Ay, grabe ning ayaw ng bugan. Pero manok tali sayon. Ay, sakita eh. Kita ni uy. Sabi ni Valentine's. Grabe lagi mura man di kulo man kunti ilulupig pa gi-arthritis sa tuan niyo. Liso pa nakaw. Grabe sa sipit oy. Di ta kabuhi. Karon pa kuning Valentine's yati. Sakto gid ni katong akong nakita gid sa lodge gid ang Katri na balik. Tinuod gid ay. Grabe ni Valentine's. Mga kusog mo sa kiyon man. Magagana kay ba?